Di ko limpyo nga tan-awon, uuhugaw ko kalag. Mga bato sa demonyo, usa ko sa nausab. Ang babaw rin nakasaksi, unsa ko kasatanas. Papagad na lay bahala, kay dugay na tang bayad. Sayong namulat sa realidad, sa murat ang edad. Mura-mura tagkaagi, lahilag abilidad. Bay wala na sa edad, naanas kapasidad. Kung usaon mo pagdawat, mga gihat at nigad. Ayaw lang yung pasagad, imong pasensya isagad. Dawatag yung tagad, ayaw lang yun og pasagad. Ayaw kalimot og hangad, kupot lang yun ayaw ubuhi. Kay di puro maayong maabot sa kinabuhi. Maabot na tadiha at Target tumagyod na locked. paingon. Walay oras nang gisayang, nag-agad lang sa panahon. Ayaw na na problemaha imong mga giingon. Ano, sir? Bukod sir? Bukod yun, mo? Magkano po yung isang baso? Ladies, ay 20. Ay, dili ka kasabot sa Bisaya. May, Kuan, 20, ay, nay, 20, 96. may Sa kabasoy mo? cheese. Cheese. Apat lang, apat. Cheese. Apat. Ka, Jis? Oh, apat. Lagyan natin to. Ano, lagyan natin. Ha? Lagyan natin. Oo. Tag cheese lang. Oo. 10. Ibalot, sir, balot. Baso lang, baso lang po. Ang uban ba, ibalot ba? Ayun. Hindi, hindi, Sir, lang, sir. hindi lang balot. Salamat, salamat kuya. Salamat kuya. Ang bait niyo po kuya. Apat, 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 apat po kuya. Apat, apat po kuya. Apat po. Unya na ganiim na sa ni. Ang bait, ang bait niyo po. Ah, Para sa ito, huwag mo pa. Kulang pa 3 po. Unya na, maabot ang amo. Im na sana. No, no. Sarap naman po. Ang bait po nila ate. Inoon po. Sobrang bait po nila ate. Diyos na, aram na kadiri, ganihar, pangita nimo ba? Unsa yang gikuan diri te? Kuan ra ko, Diyos. Natuwa unta sa kupat kabaso niya. Karon. Ano sa inyo? Dito mo gani Thank you. nagsugo na tong adto ni kuan group, Manila. Thank you po Lord. Addition sa kuan ba PBB, Mao ni mong PBB Nagkatagan mo isa ka baso. Brother ba na season 4. What? Bro, what are you talking about, man? Wala mo gani nadawat siya ba? Wala, nagkuan siya. Na. Nagbilagbi man ang din dito. Karon nagkuha kay kuan kay wa man ni kabalo upat unta kabaso niya. Mao to nabantayan na mo yatagan na nimo isa ka baso. Pag uli niya diri ngun ani naman magkalit nag kawala, Sobrang bait. magsige nagpangayo. Sobrang bait po nila. Kuya, kuya, sobrang bait niyo po. Ano inyo butang dito sa kuan no kay Ha? ba sa Davao ba? Sa Davao. Hospital ba mga kuan maulian pa man ni ma ay bago pa. Di ra ba gini man lisod ra ba ni dalon kay nalipat gid dito no sa balay ganihan na nawala ba. Lipat to na dito ay sakay ba. Di man mo patong ugon. Maulian pa man. Dako ra ba kay glawas? Bigay pa ate, isa pa ate. Wala ra ba. Wala ra ba kay dalang kwarta ba kay nagdali-dali ko ba nangita Last, dito ani last niya. na ate. Kuya, Wa ko last. ka hunahon nagdala kwarta ba? Gutom, gutom ko ba? Dala na lang ano sa Ha? Dito ba sa Davao kami magaling pa nila sa Davao. Unsay dala mo sa Davao? Sa hospital sa mga kuan ba? Hospital sa mga kuan ba? Hospital sa mga kuan ba? Salamat. Salamat kay ate ha. Na wala ra ko kadalag kwarta ba kay nagdali-dali lagi kog pangita lagi ani nawala ani kalit sa balay. Wagay may kabalo no ana sa. Abi na mo ana ko ibalot ang tulo kay imnon yang kuan. Bantay. Ha? Okay man sa pag-abot ba. Ay may man kay na mo. Abi kay nahubog no. May man kay na mo atik-atik para magkapangayo lagi. Di ba gal? Matambalan pa man gud kay sayo pa. Rugby rugby lagi daw ang kuan ani dula ani dito na pagpuli diri. Unsa din Mao nimo ni ni? ka problemahan ako ba? Unsa din nimo ni? Ako Ate, ang ako ang manghod. Ate, ate. Ate. Inom, inom ka ate. Oh, ikaw na. Dako naglawas sa kuha ba? Di Lalo dito sa ospital. di na ba nimo patuo sa kuha ra ba? Wagay Pero may hinuon na kuha naman ni na, natagaan naman nimo ni. Nag-video na lang tayo na narito ang kamera te. Nag-video na lang tayo, nag-video. Kaway, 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 kaway sa kamera, kaway, kaway. Nagkuhan na rin. Wait, tagayan mo ko, tagayan, tagayan. Bayaran na ko, bayaran na ko. Ilo kami ninyo ah. Yo mga idol, kamusta ha? Shout out na naman tayo guys. Ha, isang malaking shout out po yung kumpare ko. Kois Magno Soltillo ha, shout out yung may-ari ng Kois Vineyards ha, and Grapes Vineyard ng Dunya Andrea. Yung kumpare ko, shout out pare, Kois Magno Soltillo. Justin Wood ha, Justin Wood. Bangkali family ha. Shout out ng sa mga Bangkali family from Bubungon, Santo Tomas. Shout out. Jid Barlubinto. Ha, shout out from Puntalinaw, Banay-Banay, Davao Oriental ha. Shout out brother. Runil Kuyab from Kapalong ha, sa team ni Buspong diha sa billiard hall ni Buspong. Shout out. Nat Bu ha. Shout out. Good morning brother. Kin Sarmiento. Kin Sarmiento. Shout out ha. Happy watching. I love you all. I love you all. I love you all.